Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong buntag ka natong tanan. Nining tagna sa kabuntagon. Atong mapasalamatan ang atong makagagahom sa tibuok kalibutan nga mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nining kabuntagon akong gipasalamatan ang ato nga mga higala ug mga kaigsuonan. Ug sa dili pa magsugod ang atong pagtuon, akong gihangyo ang tanan alang sa atong opening prayer. Mahimayaon og dalaygon namong Amahan, ikaw ang Dios nga makagagahom sa walay katapusan. Ining matahom mga takna sa kabuntagon, nagaduol kami sa imong halangdon og hamiling nga presensya. Amahan, pasaylo ang matag usa ka namo, diin kami napakyas sa among hunahuna ug sa among pulong. Pasaylo kami o Dios aron takos kami makaduol sa imong trono ning takna sa kabuntagon. Sa pinasahi Ginoo, samtang kami magatuon na ining mga takna, kami nag-ampo Ginoong Dios ang tanan namo nga makigsuonan. Nagahangyo kami o Dios nga ikaw magagiya sa among una-unang kasing-kasing. Among masabtan ang mga pagtuon ining takna sa kabuntagon ug nag-ampo usab kami Amahan sa tanan namo nga mga kaigsuonan nga adunay mga gipamati sa ilang panglawas, ilabi na sa pamilya nga ilang representahan. Ako nag-ampo Ginoong Dios nga pinaagi sa imong maluluy-on ug gamahanan nga mga bukton. Imong hikapon ang among mga kaigsuonan ug ang among mga higala kutob sa makabati niini nga mensahe. Itugot Ginoo ang ilang panalangin mabatnan sa pantagpamilya nga among representahan. Salamat Amahan nga ikaw magauban o magagiya sa among kasing-kasing ug unahona. Ug salamat sa pagtubag nimo sa among pag-ampo, amo kini ginasalig tungod sa ngalan o gahom ni Hesukristo ang among personal nga mangluluwas sa amin. Nining takna sa kabuntagon, ako gipasalamatan ang tanan ug sa dili pa ta igsuon magsugod sa atong pagtuon, ako usab gipasalamatan ang ato nga nagadumala sa ato nga fellowship, Elder Dodong Monteclaro uban kang Elder Gaga Perolino nga mao ang atong Vice President. Ug nining kabuntagon, ako usab gipasalamatan ang atong nagrumala sa atong Executive Committee, Elder Riri Monteclaro uban kang Elder Jory Carpo, ingon man kang Elder Stanley, ingon man sa tanan nato nga mga miyembro sa mga kaigsuonan nga naa sa Iglesia sa Maras. Nining kabuntagon akong gipasalamatan ang tanan. O ako usab pasalamatan ining takna sa kabuntagon ang atong iglesia nga nahimutang diha sa Tigbaw, gidumarahan usab ni Elder Gaga Perolino, ingon man sa ato nga mga minahal nga mga kaigsuonan. Ato gipasalamatan ang tanan. Ang atong iglesia nga naa sa Labakid, gidumarahan usab ni Elder Asnisio Pacori, ingon man kang Elder Pacori Simoy, ingon man sa ato nga mga kaigsuonan. Akong gipasalamatan ining takna sa kabuntagon ug sa ato usab nga iglesia nga nahimutang sa Aperpiaw, gidumalahan usab ni Elder Freddy Andaw, ingon man kang Elder Victorioso Guangco, ug sa kauban nato mga kaigsuonan nga miyembro sa iglesia sa Aperpiaw, akong gipasalamatan ining takna. Ug ako usab gipasalamatan ang atong iglesia nga nahimutang diha sa Lagag, gidumalahan usab ni Elder Elias Bandibas uban kang Anastasio, ingon man sa ato nga mga kaigsuonan, salamat nining takna sa kabuntagon. Sa atong iglesia nga nahimutang sa Lanas, gidumalahan usab ni Elder Pedro Paman uban sa atong mga igsuon, salamat kaayo nining takna sa kabuntagon. Ug sa atong iglesia nga nahimutang diha sa lungsod sa Siayan nga naa sa barangay Newsary, gidumalahan usab ni Elder Alfred Elorde, ingon man kang Elder Jesse Alaban, ingon man kang Elder Vidal Alaban, ingon man sa ato nga mga pinangga nga mga minahal nga mga kaigsuonan. Akong gipasalamatan ining takna sa kabuntagon. O ingon man sa atong iglesia nga nahimutang diha sa Tuluhon nga sakop sa barangay Paranglumba, gidumalahan usab ni Elder Adino Romano uban sa ato nga mga kaigsuonan. Kung gipasalamatan nining takna sa kabuntagon o dili nato makalimtan
Mga minahal nga higala ug makigsunan ng atong fellowship atong ipahigayon karong June 27 diya sa Tuluhon. Ayaw nato ni kalimtan tungod kay ato ning pangandaman ining umaabot nato nga katiguman diha sa Tuluhon nga gidumalahan ni Elder Adeno Romano. Akong gipasalamatan ng tanan ug sa atong iglesia nga nahimutang diya sa Manukan sa Barangay Lingatungan. Ang atong iglesia gidumalahan usab ni Elder Faustino Gantiao, ingon man kang Elder Nilo Langkamon, uban sa ato nga mga membro sa makaigsuonan nga anaa sa Lingatungan. Nining kabuntagon akong gipasalamatan ang tanan sa atong iglesia nga nahimutang sa Bakungan nga naa sa Barangay Tinigiban. Ginumalahan usab ni Elder Antonio Bingal, ingon man kang Elder Cuenca, uban kang igsoon Binita Lingganay ug sa tanan nga membro nga naa sa iglesia sa Tinigiban. Nini kabuntagon akong gipasalamatan ang ato nga pag-apil sa atong buhat. Sa dili pa tayo igsoon musugod sa atong pagtuon, akong gipasalamatan ang ato nga igsuon usab nga naga-asikaso ning tabang sa atong pag himo sa ato nga buluhaton dinhi sa kahanginan, uban kang igsuon Engineer Israel Reformina. Akong gipasalamatan uban sa iyaha nga buo nga pamilya na engineer. Salamat kayo sa atong pagtabang o pagpaningkamot sa ato nga buhat alang sa kahanginan. Ug nini kabuntagon ako sa gipasalamatan ang atong igsuon Engineer Abner Calapis nga uban sa buo nga pamilya sa Calapis nining taknaa sa kabuntagon ako usab gipasalamatan. Mga minahal nga higala o mga kaigsuonan, nining taknaa sa kabuntagon, dako ang atong kalipay diin sukad sa ato nga paghimo sa ato nga pagtuon sa kahanginan. Ano nay daghan nga mga butang nga nadig-up nato, no? Una-una mahitungod sa atong panglawas, atong nahisgutan ang mga butang nga pinaka-importante karon nga panahon. Ampingan nato ang atong lawas kay bawal magkasakit tungod sa atong kahimtang karon, no? Busa gikinahanglan nga atong hinumduman ang nanglabay nato nga pagtuon nga dili ta masayang. Sa daghan nato nga pagtuon atong nakita ug atong nahibaluan, may tungod sa atong pagtuon nga ginamit ang atong balaang kasulatan. Importante mga kaigsuonan nga sa atong pagtuon aduna tay gigunitan o nga balaang kasulatan o ilabi na doon na tay ballpen o papel nga atong itiknot ang mga butang nga atong matun-an tungod kay kini mao'y usa ka importante sa atong kinabuhi, no? Ilabi na niining panahon nga atong gipuy-an karon. Adunay daghan nga mga butang nga atong nadig-up ilabi na sa atong puloy-anan, no? Sa atong pamilya, no? Karon nga panahon atong makita daghan kaayo mga pamilya nga nangabungkag, no? Tungod kay kulang nato ang atong pagtuon dinhi sa balaang kasulatan. Busa sa tibuok naong sa kalibutan, ato gyud himuon igsuon nga atong iampo sa kahitasan nga makabaton ta og balaang kasulatan. Tungod kay ang balaang kasulatan mao ang mga butang nga atong natun-an nga importante ilabi na ining katapusan nga kasaysayan sa yuta. Mga igsuon, ani ata sa katapusan nga mensahe. Ang katapusan nato nga mensahe usa kini kasagrado ug usa kini kaimportante, usa kini kabutang nga bililhon atubangan sa Dios ug atubangan sa katawhan. Why? Niining katapusan nga mga panahon sa kasaysayan sa yuta atong nahibaluan sa daghan nato ng labay nga pagtuon nga mismo sa atong kaugalingon
atong makita ug atong madungog sa atong palibot ingon sa atong natun-an sa balaang kasulatan nga wala gayud masipyat ang katumanan nga mga hitabo sa kalibutan ato naning natun-an igsuon ug dili ta ini magduha-duha. Tungod kay ang atong pagtuon ginarikod igsuon sa balaang kasulatan. Kay kung imong tanawon ang balaang kasulatan mga kaigsuonan, karon ang panahon alang sa kaluwasan. Munang atong gipadayon igsuon ang topic nga atong gitun-an may kadabutan sa investigative judgment. Karong adlaw mga kaigsuonan mao ang adlaw sa kaluwasan. Gingon sa balaang kasulatan nga karon mao ang adlaw igsuon nga pinakabililhon ug pinaka-importante ug pinakasagradong butang atong matun-an tungod kay sa na-record sa balaang kasulatan ingon igsuon sa Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 15 samtang nagaingon pa karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo paghahia ang inyong kasing-kasing. Ingon ni adtong pagsupil nila bato kanako. Karong adlaw igsoon. Atong makita nga karong adlaw ang katapusan nga mensahe mga kaigsuonan nagahisgot. Tungod kay ang Espiritu Santo makita nato sa kapitulo 3 bersikulo 7 ingon din igsoon busa sa gisulti sa Espiritu Santo karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Why? Karon ang adlaw igsuon sa kaluwasan. Dili ugma. Karong adlaw igsuon mao ang adlaw sa kaluwasan sa panahon nga atong gipuy-an tungod kay mahibaw-an nato ang tanan nga mga hitabo sa kalibutan before igsuon moabot ang paghukom. Importante mga kaigsuonan masabtan nato ang tanan nga mensahe nga atong natun-an gikan sa balaang kasulatan atong nakita sa daghan natong nang labay nga pagtuon nga adunay mga mensahe nga gihatag sa balaang kasulatan nga dili nato mablim ang atong kaugalingon kundi ang balaang kasulatan tungod kay naghisgot igsuon ang balaang kasulatan unsa ta ka importante sa Dios. Ikaw, ako, tanan nga katawhan unsa ta ka bililhon atubangan sa Ginoo. Kung imong tanawon igsuon sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18 nga bisan pa unsa ka mabug-at sa imong sala ining adlaw nga mao pa ang adlaw sa kaluwasan ingon ang Ginoo igsuon pag hinulsol kamong tanan nga nagpuyo sa yuta pahinulsulon ta igsuon why iyang pasayloon ang atong mga sala. Dili tiyaw igsuon dili basta ang atong Ginoo igsuon naghatag og kapasayloan sa atong mga sala. Usa ka grasya nga gikan sa langit mga kaigsuonan nga ning anhi sa kalibutan aron igsuon sa paghimo og usa ka panig-ingnan. Human gi-require sa atong Ginoo igsuon kining iyang pulong maniya sa balaang kasulatan. Ingon siya sa kapitulo 5 bersikulo 39 sa Juan, ingon siya susihan ninyo ang balaang kasulatan kay anaa ang kinabuhi nga walay katapusan. Ipasusi igsuon sa matag usa ang balaang kasulatan. Ug himuon nato nga sagrado ang balaang kasulatan mga igsuonan. Busa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17 ang tibuok balaang kasulatan igsuon gituga sa Dios para sa tao.
aron ang tawo makigsuonan tagaan niya og bili ang mensahe nga niya sa balaang kasulatan. Tungod kay ang balaang kasulatan igsoon dinhi gisulti ang atong buhaton unsa ang atong himuon dinhi sa yuta nga kita makaabot didto sa langit nun nga puloy-anan. Mao ni ang plano sa Ginoo igsoon. Busa sa kapitulo igsoon sa kapitulo 2 bersikulo 21 sa unang Pedro. Ingon dito makiigsunan sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 sa maong panggawi gitawag ko kamo. Maingon nga alang kaninyo miantos ako nga nagbilin og panig-ingnan aron kamo mosunod sa akong mga tunog. Imagine igsoon. Ang atong Ginoo iyang gibiyaan ang langit ug iyang ning anhi siya sa kalibutan ug nagtawag sa katawhan ug nagsulti matud pa sa atong Ginoo. Gitawag ko kamo, diin ako nagantos, nagbilin ko panig-ingnan aron kamo musunod sa akong mga tunog. Pasundot ta igsoon. So ang gihimo sa atong Ginoo dinhi sa yuta igsoon usa ka panig-ingnan. Busa kun imong tan-awon unsa ang gibuhat sa atong Ginoo, klaro og tinaw igsoon na bisan ang iyang mensahero nagsulti sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1, ingon si Apostol Pablo, magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako nagmaawaton kang Kristo. Pasundon ta igsoon ni Apostol Pablo og si Apostol Pablo nagsunod kang Jesus Christ. Buot ipasabot kung unsa ang kinaiya og batasan ni Jesus Christ dinhi sa kalibutan, maupod ang atong sundon. Mo sa bang atong buhaton. Wala kay mabasa igsoon sa balaang kasulatan gikan sa Genesis hangtod sa Revelation nga ang atong Ginoo nagsimba og adlaw nga Biyernes. Wala kay mabasa igsoon nga ang atong Ginoo gikan sa Genesis hangtod sa Revelation nagsimba og adlaw nga Domingo. Mo ni tinuod. Now, ang klaro og tin-aw igsoon nga na-record sa balaang kasulatan with witnesses nga ang atong Ginoo nga mao si Jesus Christ nagsimba siya igsoon og adlaw nga Sabado ug mao ni iyang nakinaiya ug iyang nabatasan nga sa matag adlaw nga Sabado siya moadto sa simbahan aron sa pagsimba ug bililhon kaayo sa atong Ginoo igsoon kining adlaw nga Sabado. Why? Sa iyang pagbuhat sa kalibutan wala pa'y tao ang kalibutan. Iyang gibuhat ang tanang butang sa kalibutan nga atong gipuy-an. Hilabihan kadaghan sa mga butang igsoon. Milyon, bilyon ang gibuhat sa atong Ginoo. Ug sa dihang nabuhat niya ang tanan, iyang gibuhat igsoon ang tao. Lalaki, babae sumala siyang dagway. Ug sa human niya og buhat niini kining adlaw mao kini ang una nga adlaw nga iyang gibalaan. Unang adlaw nga iyang gipanalanginan. Kining adlaw igsuon nga ikapito sumala sa balaang kasulatan nga atong mabasa. Ang adlaw nga ikapito nga maong adlaw nga Sabado iyang gipanalanginan, iyang gibalaan ug iyang gipahulayan. Meaning, ang atong Ginoo igsoon nga naghatag og panig-ingnan sumala sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21, tukma nga siya mao ang atong modelo tungod kay siya mo'y una nagbalaan, siya mo'y una nagpanalangin, siya naguna nga nagpahulay nining adlaw nga Sabado. Sa atong kalibutan nga gipuy-an karon, ngano nga importante igso? Nganong importante ang atong pagmensahe mahitungod nining silyo? Tungod kay kining silyo mga kaigsuonan mao ni pinaka-importante. Atong makita nga siya mismo nag-ingon sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 nga dili ang tanan nga magtawag og Dios ko makasulod sa langit. Kadto lang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Meaning, gusto sa atong Ginoo nga moampo ta niya, nakailata niya
atong sundon ang requirements. Kabantay mo sa requirements, igsoon. Ang requirements importante kayo. Karong adlaw igsoon, kung doon na kay mga kamag-anak nga tuwa nagpuyo sa laing nasod, before ka maadto dito, mukuha kag requirements diin kan dapitan na himutang sa Pilipinas. You see? Mukuha kag requirements gikan sa barangay. Mukuha kag requirements gikan sa police station. Mukuha kag requirements gikan sa NBI. Mukuha kag requirements gikan sa PSA. Na kaniadto mao ang mao na ang atong gisaligan alang sa atong birth certificate. Di ba? Ug sa diya nga makumply nimo ang tanan nga requirements sa imong pagkaikaw, muadto kag usa ka opisina. Didto sa mga opisina, i-dig up ang imo nga requirements. Ug sa diya nga ilang nakuha na ang imong tanan nga requirements, isyuhan ka og gamay nga libro. Nga kana nga libro ilang gisilyuhan, nga pwede nga makasulod ka sa nagkalain-lain nga mga nasod. Nakuha nimo ang requirements. Balik ta sa atong pag-alaga digso. Daghang mga tawo nangandoy og langit, mga kaigsuonan. Ha? Dunay mga handom nga mapuyo sa langit. Pero igsoon ang problema, ang requirements. Ang silyo, makapuyo ka sa langit na kaigsuonan, nga mahibaluan nimo og unsay silyo. Unsa may silyo igsoon? Tibuok bala ang kasulatan, isa ra ka kapitulo o isa ra ka bersikulo nga mismo ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa iyo ta siya mo'y nagsulat. Sumala sa Exodo kapitulo 31 bersikulo 18. Gisulti mga kaigsuonan nga isa ra ka bersikulo sa tibuok bala ang kasulatan nga siya mismo ang nagsulat. Unsay importante? Sayang gisulat igsoon mao ang 10 Commandments. Ang 10 Commandments mga kaigsuonan importante nga ato kini nga masinati. Tungod kay dunay usa diha sa 10 Commandments nga gitawag igsoon og silyo. Unsa man ning silyo nga gisgutan sa 10 Commandments? Imagine igsoon. Exodo kapitulo 20 bersikulo 8. Ingon dito igsoon, remember the Saturday to keep it holy. Dili na to makalimtan. Sa napulo kasugo nga gisulat sa tudlo sa atong Amahan sa langit. Isa ka bersikulo nga nag-ingon siya hinumdumi ug ayaw kalimti. Ang silyo mga kaigsuonan nga gihatag sa Ginoo sa tao, mao kini ang atong mensahe nining katapusan nga mga adlaw. Pananglitan dunay nagsimba igsoon ug Biyernes. Sila nakahimo ba og dako kaayong sala? Sa karon mga kaigsuonan, libre ang katawhan. Kung sila nagsimba og adlaw nga Domingo, tungod kay ang ilang namatan og kahayag mga kaigsuonan, gikan sa ilang mga apuhan hangtod sa ilang mga ginikanan, hangtod sa ilang pagatiman og buot, nagsimba og Domingo. Karong adlaw igsoon, makadesisyon ba ka nga sila sad-an? No. Buot ipasabot karong adlaw igsoon mao ang pagsusi sa balaang kasulatan. Atong susihon ang balaang kasulatan sa katapusan nga mensahe igsoon. Kay naay silyo. Naay silyo igsoon nga buot ipasabot masamtan sa tanang katawhan sa kalibutan. Nga moadto tag langit makigsuonan atong mahibal-an unsa kining silyo. Kay dili ta igsuon magduha-duha. Dili ta igsuon matingala. Sa kadaghan karon sa rasa sa mga tao sa kalibutan, mausab ang kadaghan sa mga relihiyon nga niya sa kalibutan. Nagkalain-lain nga mga denominasyon. Normal siya sa kalibutan nga atong gipuyan. Nga dili ang tao magka sinabot may tungod dihang partiya.
Kaya ang ilang namatan og mahayag nagkalain-lain og mga denominasyon. Pero igsoon timan ang ato karon nga pagtuon tibuok kalibutan naong sayuta. Ang atong pagtuon importante ug bililhon ug sagradong butang. Tungod kay ang atong gitunan igsoon dili doktrina sa tao, kundi doktrina sa Amahan sa langit. Ngayang giriko dinhi mga kaigsuonan, unsa ang atong buhaton? Unsaon na to paglakaw, unsaon na to paghimo sa atong kaugalingon nga ang atong ginahimo karon sa kalibutan gikauyunan sa langit ng pulihanan. Kasi basa ta igsoon ug bala ang kasulatan. Karong adlaw mga kaigsuonan sumala sa gisulti igsoon sa Hebrewhanon, atong nakita ug atong nahibaluan nga karong adlaw maong adlaw sa kaluwasan. Sa kadaghan sa rasa sa katawhan, sa kadaghan sa denominasyon, sa relihiyon sa kalibutan. Igsoon, sa mensahe karon igsoon, papilion ang tao. Papilion ang tao igsoon sa kinabuhi nga walay katapusan ug sa kalaglagan. Unsa may gisulti niya igsoon? Niya. Atong basahon igsoon ang gisulti sa Kapitulo 30, versikulo 19 sa Deuteronomio sa atong balang kasulatan. Ingon dinhi, gisangpit ko ang langit ug yuta sa pagsaksi batok kaninyo nining adlaw. Ibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi nga walay katapusan, ang kalaglagan, ang panalangin ug ang tumlo. Pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. You see? Ang usa ka assurance nga gihatag sa Ginoo nga karong adlaw aduna lay duha ka kapilian sa tao. Kinabuhi nga walay katapusan para sa langit ng puloy-anan ug ang kalaglagan nga giandam usab sa pag-abot sa paghukom. Now, unsa man ang atong makita niining duha ka pundok igsoon. Unsa man ang atong makita ug atong madungog niining duha ka pundok sa pagbalik unya sa Ginoo, adunay duha lamang kasinggit. Ang unang singgit nga atong makita mga kigsunan mao ni ang gisulti sa pinadayag. Unsa man ang singgit nining una nga pundok igsoon. Makita nato igsoon sa pinadayag kapitulo 6 diya sa iyang bersikulo 16 ug 17. Og nga nag-ingon ngadto sa kabukiran ug sa kapangpangan tumpagi kami ug tabuni kami gikan sa naong sa nagalingkod sa trono ug gikan sa kapungot sa kordero. You see? Gisulti niya igsoon nga kaning unang singgit, unang nga pundok, nagsinggit nga tumpagi kami, tabuni kami, niya nang kapangpangan, kay dili kami makatutok, niya nang naglingkod sa trono. Ang mga tao nga wala makakuha, ang tao nga wala magpakabana sa mensahe igsoon. Laktod nga pagkasulti wala makatuman sa kasuguan sa atong Ginoo. Dili siya makatutok sa naglingkod sa trono unya sa pag-abot sa atong Ginoo. Mao ni unsa man ning ikaduhang pundok igsoon? Isaias kapitulo 25 bersikulo 9. Unsa may giingon sa Isaias? Kapitulo 25 sa iyang bersikulo 9. Niya ang gisulti igsoon. Matud pa sa Isaias kapitulo 25 bersikulo 9 og pagaingnon ni adtong adlaw aniya karon kini mao ang atong Dios, kita na naghulat kaniya ug siya magaluwas kanato. Kini mao ang Ginoo, kita na naghulat kaniya, managtalipay kita ug managmaya diha sa iyang kaluwasan. Kasi ang singgit sa mga tao nagpasalamat nga ning abot ang atong Ginoo, dugay na tang nagpaabot kaniya.
ug kita na nagkalipay tungod sa kaluwasan nga iyang giandam alang kanato. Duha lamang ka pundok igsoon. Pundok para sa langit ng puloy-anan ug pundok para sa kalaglagan. Busa karong adlaw, ingon ang balaang kasulatan samtang may panahon pa. Sa diya nga makadungog kamo sa mensahe gikan sa balaang Espiritu Santo nga niya sa balaang kasulatan, ingon ang mensahe igsoon, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Kaya nga itong mensahe mga kaigsuonan, usa ka mensahe alang sa tanan. Usa ka mensahe igsuon nga walay gipili sa pinakasuok sa kalibutan. Gusto sa atong Ginoo igsuon nga mususita sa balaang kasulatan. Gusto sa Ginoo igsuon nga kitang tanan makahibalo sa kinabuhi nga walay katapusan ug sa kalaglagan. Ang doktrina mga kaigsuonan nga atong gitun-an sa balaang kasulatan, dili ni doktrina sa tao kundi doktrina ni sa Ginoo. Ug walay relihiyon ni ini igsuon nga ato nga gihukman. Why? Ang giingon sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 12, usa ra ang maghuhukom. Siya ang arang, siya ang makaluwas, ug siya pud ang makalaglag. Apan alang kanimo ug alang kanako. Si kinsa ka man ingon ang Ginoo nga maghukom sa imong isig ka tawo. Busa akong gihangyo ang tanan nga mga katawhan karon, mga mensahero, atong tun-an igsoon pag-ayo. Dili paulahi ang tanan. Undangon nato ang atong paghinukmanay. Undangon nato ang pakiglalisay. Undangon nato igsoon ang pagtanom ug pagdumot sa atong mga miyembro sa iglesia aron dumtan ang uban nga mga lahi. Kaya ang gusto sa Ginoo igsoon nga kitang tanan magmensahe nining gugma. Ingon ang atong Ginoo, ang tanang katawhan makaila nga kamo ako mga tinun-an, pinaagi niini kon kamo dunay gugma sa usa ug usa. Ang gugma igsoon importante. Sama sa gihimo sa atong Ginoo nga panig-ingnan. Nagmensahe siya din sa kalibutan nga atong gipuyan igsoon. Iyang gipangayo ang nagkadaiya nga mga balatian, mga masakiton. Mga pagano, mga tao, mga tanan nga mga tao sa kalibutan nga iyang maabot. Iyang gipakaon igsoon. Ang 5,000 ka mga tao, mga masakiton ug ang dili masakiton. Sa duha lang ka isda ug sa 5 ka tinapay. Imagine igsoon. Ang 5,000 ka mga tao. Iyang gipakaon. Ning abot sa punto igsoon nga ang atong Ginoo gisakit tungod sa katumanan sa tagna igsoon nga iyang lukaton ang katawan gikan sa mga sala. Sa diya nga gisakit ang atong Ginoo igsoon. Gipasipalahan ang atong Ginoo. Gimutangan og tunok ang iyang ulo aron magkadugo ang atong Ginoo. Pero unsay gisulti sa atong Ginoo? Amahan, pasayloa sila. Kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Imagine, ingon ana igsoon ang gugma. Ingon ana igsoon ang mensahe nga gihatag sa atong Ginoo. Dili kay atong hukman ang usa ka pagtuo sa tao. No? Karon ang adlaw sa kaluwasan. Bisag unsa kang hutong sa katilingban karon nga nagpalibot sa naong sayota, igsoon gidasig ko ikaw nga susihon ang balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan mo'y mutultol kanimo, mo'y mo-guide kanimo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Dili igsuon mutugot ang atong panahon. Ang atong oras dili na mutugot. Ato ning sumpayan sa sunod nga panahon. Nining takna sa kabuntagon. Akong gipasalamatan ang tanan nga mga higala, mga kaigsuonan nga nagapatalingog nining takna tibuok naong sa kalibutan. Akong gihangyo ang tanan alang sa atong closing prayer. Mag-ampot. Dalaygon og silimbahon nga Amahan Dios nga makagagahom sa walay katapusan. Dili matukib among kalipay, nakatapos kami sa among pagtuon sa pipila ka mga gutlo. Amahan nga labing balaan. Nining takna ako naghangyo og nagampo kanimo. Nga ang tanan nga mga higala og tanan nga kigsunan kutob sa nakabati. Kutob sa makadungog nining mga mensahe. Ako nagampo Amahan kung aduna sila'y balatian, kung doon sila'y gihambin ng mga balatian sa ilang puloyanan. Ako naghangyo kanimo Ginoo nga imong maluluyon o gamhanan ng mga bukton, magahikap sa tanan namo mga kaigsunan adunay mga masakiton.
Adunay mga kaigsuonan nga bugat ang ilang mga problema. Maluoy ka, nining katapusan nga mga adlaw, dili kami magmalampuson kun dili ikaw mag-auban ka namo. Itugot amahan nga kutob sa madungog sa mga mensahe nining tagna. Ang ilang mga ngalan Ginoong Dios mabutang sa basahon sa kinabuhi. Aron sa imong nga pagbalik ang amo mga higala ug makiigsuonan among ikauban diya sa langit ng puloy. Salamat Ginoo nga ikaw nagadungog ug nagatubag sa akong pagampo. Amo kining ginas salig ug hinatugyan ang tanan tungod sa katam-is sa ngalan ni Ginoong Kristo ang among personal nga mangluluwas. Amen. Mayo buntag ka natong tanan, mga kaigsuonan.